Tabang alang sa lagyong lugar sa Dinagat Islands, langay matud pa ang pag-abot. Sayron Takungano sa live report ni James Paulo Yap. James? Argil, nanawagan karon og tabang ang mga residente nga nagpuyo sa lagyong munisipyo sa Dinagat Island nga unta matabangan sila sa pagkaon, ingon man sa mga materyales aron makapatukod na sila pagbalik sa ilang mga balay nga naguba sa maong bagyo. Halos tunga sa bulan na ang milabay, human gihapak sa bagyong Odette ang Dinagat Island. Usa sa labing apektadong lugar sa Dinagat Island, ang munisipyo sa Cagdianao. Halos tanang barangay ang naakilid sa dagat ug nag-atubang pa kini sa Pacific Ocean. Sa Purok 5 Kabungbongan Barangay Poblasyon Cagdianao, nagpabilin paghihapon sa kilid sa kalsada ang mga gapnod nga gidala sa paghapak sa dagkong balod gikan sa baybay tungod sa bagyo. Daghang mga residente sab ang nawad-an og panimalay. Kini nga parte sa Purok 5 Kabungbongan Cagdianao Dinagat Island, nag-atubang na sa dagat Pasipiko. Hinungdan nga sa paghapak sa bagyong Odette, misaka ang tubig sa dagat ug miresulta sa pagkaguba sa pipila nga mga kabalayan tungod sa storm surge. Mga sir, madam, kada ngayon ang tani ko gamay ng ayuda nga mabangon ang akong balay nga. Bisa gamay lang yun na makuan ko ng akong balay kay lisod pag kaayo og mag-ulan sa libuhan in taon ni gusto ko lang na mangayo lang yun ko gamay nga ayuda. Kay lisod pod kaayo ni tiguwang na akong bana. Wala may kuan yun sila. O pa may nga nabati na mo nga naayon sa nga kuan wala yun. Nagampo kay kog sige sir nga maluoy intang Ginoo nga kuanon sila nga makahatag unta mo gamay nga mga financial kay para may lang unta sa lansang og kaning trapal ba bahalag trapal itaklob na mo paypayag kog otro. Sumala sa Cagdianao LGU, mukabat sa 6,000 ka mga pamilya ang apektado sa maong bagyo, apan hinay-hinay na kuno silang nakapang-apod-apod og relief packs sa ilang mga residente. I discourage these dole-outs. Gusto ko na magkakon sila ng self-reliant individual. Pagsimula na nila na magawa sila ng bahay at matulungan na namin kung anong kulang pa sa kanila. Anong kulang. Halimbawa, tent o roofings o mga trapal o ano may bigay namin sa kanila. So ang pagkain, mayroong second release namin. Samtang sa munisipyo sa Libho, Dinagat Island, makita sab ang kadaot nga gibilin sa bagyong Odette sa lugar. Kinahanglanon jud sa tao diri pagkaon jud og kanang kasilungan kay lisod jud kaayo ang kuan dire walay kayo mga hinabang nangabot dire. Pipila na sab kaadlaw nga isolated ang lugar tungod wala pagihapon nakabalik ang linya sa komunikasyon sa lugar, ingon man ang supply sa kuryente. Ang signal yun na mo sir dire, ang hirap hanapin sir. Bisa na sabi mo saka sa bukid ang signal. Na po imong tabang sir nga bisag solar aron makasuga lang may dire kay wa jud may suga sir kay ingon pa nila 6 months pa daw ay may makakuryente. Gibisita sab sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang munisipyo sa Loreto, Dinagat Island, ang pinakalayo nga munisipyo sa isla, diin nag-atubang kini sa Eastern Leyte. Sa talaan sa Municipal Planning Office, anaalang sa 30% ang mga nagubang infrastruktura sa ilang lugar. Nagapod-apod na sab kuno sila og hinabang alang sa ilang mga residente. Will kami mudawat sa inyong mga financial support alang usab kini ngadto sa among mga kaigsuonan nga nawad-an og mga balay og kulang sa mga food assistance og shelter nga kinahanglanon sa matag adlaw. Huwag po tayo mag-alala kasi ang dami pong tulong na darating. Yun. Argil, hangyo sa mga residente sa maong probinsya nga unta mas mapadali ang pagpaabot sa hinabang aron nga makabangon na sab sila sa dilubyo nga gibilin ni bagyong Odette. Argil? Daghang salamat ug amping mudira, James Paulo Yap.